City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Tuda maglisod yun pagdakop sa mga nagmotorsiklo nga walay helmet sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan. Apan hugot nilang gipatuman ang pagsulob og helmet sa mga mangagi sa Cebu South Coastal Road. Si Chona Carion sa report. Giangko ni Rogelio Villaver ang hepe sa City Toda nga dili gyud sila istrikto sa pagpatuman sa pagsulob og helmet sa mga motorista sa Dakbayan, ilabi na sa mga interior barangays. Hinuon dili man kayo lagyo ang ilang mga biyahe ug wa man usad sila'y natala nga mga disgrasya sa motorsiklo. Mato ni Villaver nga kuwang kaayo sila sa traffic enforcers, mao nga ang ilang gisiguro ang mangagi sa highway sama sa Cebu South Coastal Road. Din matag intersection aduna gyud tagduha ka mga enforcers. Nay part sa Talisay dako-dako nga wa gyud manakop kay wa tay enforcer dito. Nya sa Tabunok wa tay problema sad sa helmet kay kasagaran diya ang di mag-helmet dugol na sila. Unya tungod sa ka-traffic di sa tamis tilingon mag-helmet yun kay hinay ra mandagan. Kasagaran sa Tabunok imo makita mag-helmet kana nang nibiyahig lagyo. Di na mangumprahay sa tuwa ni Agira na. Ang Talisay City aduna lay 102 ka mga traffic enforcers ug iyang hangyoon si Mayor Eduardo Gullias nga dugangan ang ilang gidaghanon aron mapatuman gyud ang pagsulob og helmet. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.